The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Wala kamo masayod kung unsay may tabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Matud kana sa Santiago 4:14. Salmo 39:4 nagaingon usab, O Ginoo, pahibalua ako sa akong katapusan, ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayre ako kanusa matapos ang akong kinabuhi. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves. Their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For there is one God, and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. The worlds were framed by the Word of God. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. That's James 4:14. Isaiah 55:9, And the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon kung napatay mga sala nga atong gihambin sa atong kalag, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. They have to be confessed. Gikinahanglan nato ang paghingalan o pagsugid, pagkumpisal niya ng mga salaa ngadto sa atubangan sa Dios kamahan.
1 John 1:9 nagaingon sa in English, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ikaw nga dili pa magtotoo sa gidapit ka. Kaya ang isyu kaya pong yatubang dili ang pagkumpisal kundi ang imong paggamit yan ang imong kabubuton sa paghimo sa labing mainong danong decisions tibok nimong kinabuhi. The most important decision you can make, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby you must be saved. John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Busa, sa hilom, magampo ta, da kanag pagsusi sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, nining lain usab nga higayon nga imo kaming idala dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat o Dios sa among Bible study, pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamhi kami sa Espiritu Santo karon. O tultuli kami, agaka kami, hatagi kami kalamdag sa imong mga kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, welcome no sa atong Bible study through the YouTube. Niya pa kita nagadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Okay. Ato dayong sugdan og agi og labas gihapon sa atong paramduman nga diha sa pulong sa Dios nagaingon man sa John 1:14, and the Word was made flesh and dwelt among us. Kini mao ang gitawag natog hypostatic union ni Ginoong Jesucristo sa iyang birhin nga pagkahimugso, his virgin birth. O niadtog yung paggawas niya sa taguangkan sa iyang inahan nga sa iyang pagkatao nga si Maria, he immediately resided in the prototype divine sphere at his birth sa iyang pagkahimugso until iya yung gibuhian na yun ang iyang espiritu. He dismissed his spirit when he cried out while hanging at the cross, tetelestai. That's a Greek word nga nagkahulugan og humana, tapos na, it is finished. Kung naa ka na mabasa, ang sunod niya nang nagaingon, Father, into thy hands I commend my spirit. Lucas 23:46. So, kita nga mga magtotoo karon niining atong panahon sa simbahan. Oh, by the way, niya kita sa panahon sa simbahan, ha? We are believers in the church age. Kitang mga magtotoo. O diha sa Episo 5:18, gimanduan kita nga mga magtotoo, gawas ka kita pasundon sa kabubuton sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18. Unsay gisulti diha? I hope di na nimo kalimtan. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Human gyud ta naluwas, patunon kita sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Emo kana ang process o proseso nga makatubo ang atong kalag. So, aron kita
makapadayon sa pagsibog sa unan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, gikinahanglan nga kita napunan sa Espiritu Santo. O I hope wala ka makalimot nga ang proseso sa pagpapuno sa Espiritu Santo. Ang protokol sa Dios, ang iyang hingpit nga paagi nga ang magtutuo mapunan sa Espiritu Santo, mao lamang ang paggamit niya sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. 1 John 1:9 recovery technique, gitawag usab nato og rebound technique. Okay? Pagkumpisal in simple definition. Pagkumpisal, paghingalan, pag-admitir, pag-angkon nga imo kanang nabuhat ng mga sala. So human nimo ang kuna nga nakabuhat ka niya tumaong mga sala, ikaw mapunan automatic. Mapunan ka sa Espiritu Santo. Mo kana ang process nga kanang pahiluna sa Dios nga atong pagasundon. So, okay. Ang pangutana, no, kung ato na pong i-recall mahitungod dining pagbuhat ni Ginoong Jesucristo mga milagro. Where did our Lord Jesus Christ miracles come from? Diin. Tubag niini, miracles are the decision from God's sovereignty and wisdom. Mao kana ang desisyon sa labawng makagahom og sa iyang kaalam sa Dios. Okay? Now, kay ang formula gud nga sundon bahin niini mao kini. Ang pagkalabaw makagahom sa Dios plus kaalam sa Dios plus gahom sa Dios equals milagro. Kaya kung malikon, God's sovereignty plus God's wisdom plus God's power equals miracle. Mo kana ang formula. Okay? Ang tanang mga milagro are always compatible with God's will and plan. Always. Compatible. Sibo, takdo, okay? Uyon. Mao na mga synonym nga binisaya. Now, atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang tanang mga milagro gihimo o kanang were performed pinaagi sa plano sa Dios. Pinaagi sa plano sa Dios, not through the deity ni Ginoong Jesucristo. Wala. Dili. So akong balikon, atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang tanang mga milagro gibuhat kadto pinaagi sa plano sa Dios, dili pinaagi sa pagka Dios ni Ginoong Jesucristo. Miracles are not a problem-solving device. Di man nina, ha? Kung man nato ni hisguti pagmaayo. And I want to clarify this. Nga ang mga milagro, dili ni problem-solving device. Dili kini kanang paagi sa pagsulbad o suliran. Dili. Now, dunay tulo ka mga kategorya sa mga milagro atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang una niini, giingon sa in English og creation-related miracles. Okay? Creation-related. Sa iya bang mga binuhatan, creation-related miracles. Si Ginoong Jesucristo mao ang magbubuhat, the creator. Okay? Ikaduha, ang gitawag og Messiah-related miracles. Now, ang mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo were performed to manifest His credential nga siya mao ang tinuod
o matuod nga Mesiyas. Ehemplo nini katong iyang kanang gi-cast, iyang gipapahawa ang mga demonyo. Nya kadtong kanang pagkalma niya sa kanang unos, coming down the storm. Ehemplo lang na. So, His miracles ni Ginoong Kristo gibuhat kadto to manifest sa iyang kanang credential. So may credentials siya. Anyway, credential nga siya ang matuod nga Mesiyas. Mao na Messiah-related miracles. Okay? Ikatulo, ang gitawag og agent-related miracles. Unsa man ni? Pinaagi sa kanang labong makagagahom sa Dios nga Espiritu Santo through the omnipotence of God, the Holy Spirit. Okay? So mo ni ang tulo ka kategorya sa mga milagro. Ang tanang mga milagro gibuhat kadto to give credibility to our Lord's message. Aron panalitan mo buhat ng milagros Ginoong Kristo, kadtong makakita, makurat, di ba? Murag mahingangha. Sakto ba ng Bisaya? Nahingangha sila sa ilang nakita nga di manima kanang buhat o ordinaryo ra ka nga tao. So mao to, nga muhunong gyud katong makakita og ilang yung kanang panid-an. Now, naarapon nila sa paggamit sa ilang kabubuton. Mutuo ba sila o di? You see? Now, balik tagod bahin sa atong espirituanong kinabuhi. We need to grow in grace. 2 Peter, asa? 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ako na po ning at aton pag-usab, subliyo na to kining prinsipyo bahin sa atong espirituanong pagkinabuhi. Okay? The more doctrine we learn, the more capacity we gain. The more capacity we gain, the more spiritual we become. The more spiritual we, mahimutag, spiritual o dugang, the more rewards we acquire, both dinhi sa panahon o sa eternidad. So, mao na. Ang gikinahanglan nato mao ang kanang pundo as many doctrines as we can. Kaya mo man prinsipyo, the more doctrine we learn, the more capacity we gain. Kunya, the more capacity we gain, the more spiritual we become. Diba? And then, the more spiritual we become, the more rewards ang atong ma-acquire both in time and in eternity. Nasabtan mo na? So, ang atong espirituanong pagkinabuhi is far greater than any miracle. Osta? Mas labaw pa sa bisag unsang milagro. Kaya ang atong espirituanong kinabuhi, makita nimo unsa ka bililhon, unsa ka mahinungdanon, how essential it is. It's far greater than any miracle. In fact, ang atong espirituanong kinabuhi is a miracle in itself. Kita ni mo na. So, mao na ang gikinahanglan atong ato gyud gunitan, kuptan gyud mga prinsipyo nga. Dili gyud kita matarog sa atong pagbarog. Kita way asinso inon ta way pagsibog sunahan kon unsa. Wa kita pagtagado, wa kita pagpanumbaling sa
maong mando nga patubuon kini atong kalag. Kaya mao man di ang proseso. Mao ni ang protocol sa Dios. Naharapon na, it's a matter of choice. Naharapon na nimo. Nakadtong nagasunod ng atong Bible study nga nang matinud-anon gid sila. Matinud-anon, nagmakugihon, nagmasigihon, nagmalahotayon, nagmasubayon sa kanang tuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Yes, makita man nato kinsa gyoy nagmatinud-anon. You see? Wa man ko magapasok pila gidaghanon ang ato ini. Nagtuman lantas atong katungdanan. Nagtuman ko sa akong katungdanan. Aron sa ingon yana, ang kamatuoran masabwag sa labing daghan. Ug kadtong kanang maabdan niini ila na usabang kanang himo og desisyon sa pagtuo ba niya na o pagsalikway. Kay lagi naamantay hinatag sa Dios nga kaugalingong kaubuton ang atong free will. You see? Ug ang Dios mahimaya niya na. Kung ikaw kanang nagpositibo sa pagpaminaw nini, kugi sa kanang sunod nini, pagsubay nini, then mao na imong kaayuhan, it's to your benefit. Kasabot ka? Of course, to your benefit. Og mao na ang prinsipyo nga atong ingon din. The more doctrine we learn, the more capacity we gain. Kung ato ning Visayan, kung magkadaghan ang imong doktrinang nakatunan, kanang magkadako usaw kanang imong katakos. Unya, magkadako kanang imong katakos, musamot usab ang imong pagka-espirituhanon. Ug samtang musamot ang imong pagka-espirituhanon, musamot kadaghan usab ang imong mga ganti nga imong dawatonon bisan pa dinhis panahon ug dito na sa eternidad. You see? Mao ni kay it's not in vain kini nga atong gibuhat. Wa gay usik. Kasabot ka? Why usik? In fact, we are making the time, not wasting the time. And in fact, we are redeeming the time atong gilukat. O diha magkaanam kagklaro, magkaanam kalig-on ang atong pagtuo, atong paglaom, atong kanang pagsalig sa Dios. You see? Kay manam ka naman og kasuon sa Dios. Kasabot ka? This is the kanang process nga magkaduol kitag samot sa Dios. Kay mao bitaw nang gimanduan ta nga awata, sunduga ang espirituhanong pagkinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Sundugo nato mo ni mga anam-anam ug kaklaro nato ang atong espirituhanong pagkinabuhi. Idaghan man natong mga kaigsuonan nga moingon paghihapo, wa mo ko kasabot sa akong kinabuhi. Natural. Moingon ta niya na kay sama niya itong simple kayo na to, yano kayo na itong kaamgid kaning mupalit ka og appliance, any appliance. Radio ba na, TV ba na, cellphone ba na, o kung saan na diha imong gadget, imong gipalit. O niyag di ka mubasa niya ng instruction manual, owner's manual ba? Saan man imong pag-enjoy sa imong pinalit nga appliance, dili ka mo enjoy. Mao na nga, kay wa man kay capacity. Sige lang imong kuri-kuri diha kung saan na pag
tingog niyan, pag-function ni hantod na nga guba. Nasabot ka ba? Oh. Wa ka ka-enjoy. Maupod na nga itong kinabuhi. Kundi ka tuon sa pulong sa Diyos nga mo na gitandi na to na sa instruction manual unsaon nimo pag-enjoy sa kinabuhi. Mo na natural mo ingon ko wa ko kasabot ning kinabuhi da. Natural. Di masabot. Kaya wa man kay pagtuon lagi sa unsay kanang tuman sa Dios nimo. Aron ka mo enjoy sa kinabuhi. You see? Mao nang kini atong sigig tuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Mao ni buka nato, makapaabri nato. Parihagod na sa modto kag mga lasang. Okay? Ug modto kag mga lasang, di gyud kang ka tuod sa hustong dalan kung dili nimo hagbasan una. Nagasabot ka ba? Hagbasan na nimo kanang imong agianan hangtod magkaklaro. Hangtod mo kanang hanoy na imong paglakaw, pagsubay niya ng maong imong adtuonon. Kaya imong manggihagbasan. Maupod na ang atong gibuhat. Gahagbasta. Aron magkaanam na atong laktan sa kinabuhi. Atong pagkinabuhi. Kay ang giandam kong panginabuhi sa Diyos nato, ngayang giandam mga espirituhanong panginabuhi, is the best and the highest. Why ika tandi nining mong, in fact, ang hulagway ni espirituhanong kinabuhi nga giandam sa Diyos, the fantastic, fabulous, unique, sophisticated kind of life. Mao na. And you will enjoy life to the fullest. Mao na tinuod yung mo pahimo sa kas kinabuhi. Unsa ka kulbahinam di ay. You see. Life is fabulous kung na kay pulong sa Dios. Di man nila. Apan miserable kung way pulong sa Dios. You see, papilion ka niya na. Unsa man gusto ka bang miserable? Kanang nagkaguliyang, nagkadaiya, karaw-karaw na lang ni mong panginabuhi. Mo ba na mong buot? Or hayahay nga panginabuhi. Haruhay, bisag wa kay kwarta. Nasabot ka? Hayahay, haruhay, hapsay, orderly. You see? Mauna. That is the spiritual life that is pleasing to God. Kahimutan sa Diyos. Mao man ang atong mao man tuyo sa Diyos nga buhat kita. Mauna. God made us because sa iyang plan, tungod sa iyang plano nga pa enjoy yun ta. Ay na nato enjoy yun. Sagol Visayan in English, pa-enjoy yun tas kinabuhi. So, mo na, kung balikon nga, the more doctrine we learn, magkanam, sige, hinay-hinay, basta kanunay. Mo nagiingon sa itong mga amigo, tinuon na, basta kanunay. Makita nimo ang diferensya sa imong pananaw sa kinabuhi. See? I hope na kananging tuhop ni mo na, nasabta ni mo na. Now, okay. Kini nga itong kinabuhi, of course. Mag-aagi magitag mga struggles, of course. You see? Now, kini mga struggles na yung mga pagsuway, mga tentasyon, mga pagpiit, kanang paglutos, of course, expected man. Ayaw na sila. Do not consider them as enemies. Consider them as friends. Mga higala na to na sila. Kaya nga naman,
maunay makapalig-on nato ingon nga mga Kristohanon. Mauna. Mabito itong akong amigong. Tinuod na sa among gitrabahoan dito sa Pilipinas sa una. Nalagi na marka sa opisina. Do you have problems? Nako kayo. Do you have problems? Congratulations. That means you are alive. Tinuod na. But pasabot niya na nga. Samtang buhi pa ta, nagaginhawa pa ta. Naagi mga suliran nga maubot itong kinabuhi. Nga, ayaw o unsa. Ayaw o ganang unsa nga na. Ayaw react. Ayaw react. Instead, you respond. Diferensya maning mo react o mo respond. You see, you respond niya na. Kaya na ituyo, anak. Nga namang na may mong problema ang giatubang. Nga naman, na ituyo ang Diyos. In any circumstance, di ba nila? Nabisa nga rin mga di magtutuong niya na. Nila mag-ikot-kot po na. Ang tinuod yun, nga, in any circumstance, in any incidents sa kinabuhi, God has a reason. You see? In every circumstance, there is always a reason, explanation, and solution. Prinsipyo na. Okay? In any problem in life, there is a reason, explanation, and solution. Okay, now, kaya mo lagi na. Mo atubang tang mga tentasyon sa kinabuhi. Now, we should know nga ang toyo sa mga tentasyon, ibaw ka kung sa'y tuyo yun. Kinsa may mo kanang, kinsa may ahente nining mo, tintal ka na to. O daghan. Tao, unsa pa? Ang gamiton ba? Tao, mga sirkumstansya, kanang mo na mga si Satanas mismo o mga demonyo. Okay. Si Satanas gyud nag-una nga ahente. Kaya iya kanang tumong gyud goal nimo. Na I'm talking to you as a believer. I'm referring this to you, fellow believer. Kung magtutuo ka, padala ng maong tentasyon unsa may tuyo to let you reject and disobey God. Natural. Inigbuhat, iniguyon dayon ni mo. Yango ka dayon sa temptasyon. Sige, buhaton ako ni. Di man ang prinsipyo, ang tentasyon dili sala. Ayaw nakalimti. Temptation is not sin. Kano sa amna mahimong sala? Mahimo ng sala kung mo ingon kag akong buhaton. Og mo sanong ka. Og mo uyon ka. So, mo na nga kining mga Satanas mo tintal na. Sige na, buhatan na. O niya tuwa po'y sige hulhog nga kinaiyang makasasala, ahinte man ang Satanas. Kinaiyang makasasala, old signature, ahinte ng Satanas. Di na ganing namukuhit, nagulos sulod nimo. Sa atong tanang silda, nanay, old signature na to, manang ego lang siya, sige, andar na, buhatan na. Tuwa. So kung mo yung ang buhaton, ato na. You are already rejecting and disobeying God. Unsa may dangatan nimo. You are under God's discipline. Tuwa na giandam ang Dios nga unsa. Hampak. Anay kanang divine paddle ang inunta. Okay? Now, once
once kitang magtong succumb to any temptation. Si Satanas mudaog Satanas sa angelic conflict sa kanang espirituhanong away. Okay? Inon lang nato. Kaya mas klaro pa ning kanang espirituhanong away, spiritual warfare. Okay? So, Satan wins in the spiritual warfare and we lose. Pildi ta sa ato espirituhanong pagkinabuhi. We become losers. Samtagi na. Nahimutang pildiro. That's why, kita mga magtotoo, nanginahanglan all the time sa kaalam, knowledge, and more knowledge. Manigingon sa akong amigong pastor nga, vitamin K, kaya knowledge K, God. Knowledge. Allah, sige, padayon, ayaw yung kanang gingon nila, ay lugak-lugak, wag yun, wailingi ay, padayon, na'y sibugay, padayon. It takes courage na ikaw mahimong mananaog. See? Mauna nga, if a believer lacks or does not have doctrine, he is not free. Na siya ka ng kabugkusan siya sa talikala. Dili siya gawas nun. He is just in bondage sa iyang kinaiyang magkasasala. Ahinti ni Satanas. So siya, pildi. He is a casualty sa maong gubat. Kasabot ka. Now, can you afford? Ikaw may mong pildi o pildiro? We cannot afford. We are God's children and God wills that we become winners. Mananaw. But it is always a matter of choice. Di man nato ng prinsipyo hagyapon. Kita gayon ang manubag. We are the only one responsible, answerable, and accountable for any decision we make in life. Musta? May bisag unsa ka kanang unsang mga desisyon na imong himuon. Kita o kita gayud manubag. Now, timan-an gyud nato ning usa ka punto sa doktrina. Let us always remember nga there is no power that's greater than the Word of God. Wala. Hebrews 4:12 kanunin itong gibasa kini. Gibat-bat kini sa di pa ta magsugod sa atong Bible study. The Word of God is unsa? Alive and powerful. Buhi ug nagalihok nga gamanan. You see? So mo na. I hope na memorize na sa nimo ug nimo na giyong na katunan kana. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. So, buot ka ba gahom sa imong Kristohanong pagkinabuhi? Do you want power? God's Word is available all the time, 24/7, 365. All the time. We have no excuse then. We have no excuse not to have this power. Kasabot ka. Again, it is a matter of choice. It's a matter of priority. You see? Now, hinumduman nato katong unom ka mga gikinahanglan, requirements sa espirituhanong panginabuhi. 6 requirements in the spiritual life. Hinumdum ka? Ang nag-una nini, routine. It should become a routine. Unsa man ang routine?
mao na ko'y gianan nimo, mao na naandan na nimo, routine. Make it as a routine. Anara imong kaugalingon. Ikaduha, nanginahanglan kining maong espirituhanong Panginoon, nanginahanglan og unsa kanang hapsay nga panginabuhi, organized life. Mudawat magkaniya ng pulunga, hapsay, organized. O kanang organisado pero di man na Bisaya. In a way, ato na inog hapsay nga panginabuhi. Ikatulo, true scale of values. Ang tinuod gyud nga pasiuna kung bahin nag mga kanang mga values sa kinabuhi. Ang pulong sa Dios may buti ba sa nini, the true scale of values. Ang ikaupat, ang imong paghimo og husto tukma maayong mga desisyon ug kana kinahanglan buhaton sa dapit nga naay kusog, position of strength. Okay? Ug diin man ni asam pud ni kini position of strength. Ang atong operational divine sphere, nga atong puy-anan, ang atong royal palace. Di ba ni? Niya sa atong pangunauna. It's a kanang mental attitude. Okay? So, nakita nimo nga ang mental attitude mo itong focus, concentration. Now, sama sa gibuhat ni Jesucristo sa iyang hypostatic union sa iyang pagkatao. Iya ka nang gibuhat, oy. Gipuribahan gyud ni Jesucristo na kanang nisalir gyud. Ano giingon? It functioned. It did not fail. It was successful. So mo ni ikaupat, pagbuhat og mga husto, tukma, nga mga desisyon from a position of strength. O ikalima, ang imong pagka kanang makugihon, masigihon, okay? O kanang malahutayon. Of course, kining ikaunom, maura na sila mga synonym, na sila perseverance, ang imong pagka malahutayon. Persevere. Paglahutay. So, mao ni ang unom ka mga requirements in the spiritual life. Na kung masunod ni mo na, mao na, nagakinabuhi ka na, kinabuhi nga kanang unique, fabulous, fantastic, sophisticated, dili ka ni kasagarang panginabuhi. O kanang at the same time, sa samang higayon, na ikaw kanang sunod ning unom ka mga requirements, ang imo usab nga pagtukod sa ginganlas in English og edification complex of the soul. Mura ni og dakbalay, ingnon natos Bisaya. Nagtukod po ka og dakbalay. Nga diin ang unang ang niana sa imong pagtukod niya, naginganlan ni og grace orientation. Ang imong pagpahiluna sa grasya, sa imong pag-anad sa grasya. Orientation, God. Okay? Mo ni unang ang ikaduha nga floor, okay? Because you are constructing. In fact, there are 5 floors nini sa imong edification. Kanang building kini. Okay? Imong gi-construct. Kining building nga lang edification complex of the soul. So, grace orientation may una. Ikaduha nga floor, mastery of the details of life. Ikaw na ang agalon sa mga detalyes kinabuhi. Dili ikaw ulipon. Sabtag na. Okay? So, kung ikaw mao'y master of the details of life, ikaw mag-control. Dili ka pa ulipon sa mga detalyes kinabuhi. Ikaw mo'y kanang handle. You see? Mo na mastery of the details of life.
ikatulo nga floor ingan la na kiniog relax mental attitude. Relax kanang hayahay ang imong pangunahuna. Relax mental ang imong kanang pananaw, hayahay na ang imong pangunahuna. Okay? Unya ikaupat nga floor ingan la na kiniog sharing the happiness of God. Niambit ka na sa kalipay sa Dios. Just imagine na nakaikalimo bitaw ng kung ikaw nagatubo na Diyos pulong sa Dios, ang kalibutan matingani mo. Ngano man kang malipayon mga kanunay. Bisag taliwa ka mga kalisdan, ngano man sige man kang smiling. Alahi naman po na magsila kang smile di way. Mura questionable sa di na bot pasabot. Ang bot pasabot na nga makita nimo sa imong panagway, makita sa imong mga higala, imong mga kanang silingan, okay? Nagkuha ka kanang mura ka approachable ba? You are approachable, you are kanang easy to get along with, easy. O kanang buot pasabot nga kanang gaan ka og buot. Sakto ba ng Visayan? Gaan ka og buot. O naay pagkalahi nimo kaysa uban. Mauna na resulta. Yan ang imong pagtukod, yan ang imong edification complex of the soul nga ikaw nag-ambit na sa kalipay sa Diyos. You are already sharing the happiness of God. Kita nimo? Muna ikaupat. Ang ikalima. Tuwa na kinatasan na, ikalima nga kanang floor, mo nagingan lang, occupation with Christ. Okupado ka na sa persona ni Ginoong Jesucristo. You are now occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. So mo ni ang edification complex of the soul. Now, si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, sa pagtubo na niya, ikas iyang pagkabata, hantod ni nakakabot na siyang kanang hingkod, yeah? Adolescent. Lucas 2:52 sa gisulti, ang atong Ginoong Jesucristo grew in wisdom and stature. Okay? So, kita usab nga mga magtutuo, mga anak sa Dios, gimanduan sa 2 Pedro 3:18. We are mandated to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Atong ipadayon kini ugma o ayaw sipyat sa pagsunod niini. Kamo nga mga bag-o pa, gidapit gihapon kamo sa pagpadayon sa atong daily nga spiritual momentum. Mo man yang paagi sa spiritual momentum, pagpatubo sa atong kalag. Pinagi sa pagdugang o kahibalo kaalam sa kamatuoran pulong sa Dios. Magampo ta. Father God, we thank you for this opportunity of assimilating your word. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad kanamo. Salamat. Nining matamis nga higayon nga kami ambitay sa imong mga pulong. Pinaagi nini ang among Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios, dada kami pagbalik ugma, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.